20 anyos nga lalaki na lumos sa swimming pool sa usa ka resort sa Tungkil, lungsod sa Minglanilla. Ang maong panghitabo nakuha pa sa CCTV footage. Nasayran nga way nakatabang sa biktima, hangtod na lang kini nga nalumos. Ano ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa na-videohan nga footage sa CCTV sa usa sa mga customer sa resort, makita kining lalaki nga nakasando nga naglakaw paduol sa swimming pool ug diretsong niambak sa pool. Sunod nga makita ang pagkapakapa niini nga susamag nagpakitabang. Adunay upat ka mga lalaki nga duol kaniya apan susamag wa sila kabantay. Sa 3 ka minutos nga video, wa gyoy nakatabang sa biktima. Ang biktima giila nga si Clary Mocaldo, 20 anyos nga taga Barangay Bulinawan sa Dakbayan sa Karkar. Gingong nagpahigay og team building activity ang ilang kumpanya sud sa Circle La Playa Resort ug buntag pa lang ana na sila sa resort. Sa laing video nga gi-upload sa netizen nga si RJ Bacalso, makita nga gitabang na si Mocaldo. Apan matod sa Minglanilla Police namatay gyud ang biktima. Upon investigation, katong nga parts sa swimming pool nga inyambakan is around 8 feet ang kalalom. But diri sa pikas nga bahin, on the left side sa pool, dunay upat ka mga batanon pod nga nag-istorya-istorya. Siguro na busy pag istorya-istorya ba, wala gyud naka matikod. Ang lalaking nakita sa video nga nisuway pagluwas sa biktima mao si Wendell Sardual, usa sa duha ka lifeguard sa maong resort nga nag-duty niadtong higayuna. Matud niya, nagatubang siya sa maong swimming pool sa oras nga makita sa CCTV ang nahitabong insidente. Mao kini ang kinatibuk ang view niining usa sa upat ka mga swimming pool dinhi sa Circle La Playa. Kining maong pool dinhi nahitabo ang katong insidente sa pagkalumos. Usa sa gikatingad-an lang sa mga staff ug especially na niining ilang usa sa ilang mga lifeguard nga si Sir Wendell kay niadtong higayuna mao ni iyang posisyon. Anaa siya dinhi facing siya sa kun-asa ni ambak unta ang maong biktima. Gani ano pa siya megaphone nga naa siyang atubangan. Apan matud niya wa gyud siya nakakita nga naay ni ambak nga usa sa ilang mga customer ug bisa na gani ang pagkapakapa sa biktima. Ang puta nga ano, kakita po yung kaubangan na sa atubang sa niya dool. Unya plus nagkapakapa, makita sa CCTV gud nga nagkapakapa siya. Medyo kita dyan. Naara jud ka murag nagkakaon ka, nag-face Tanarag ko dire oh. Subay na sa CCTV. Yambak siya og alas 3:51 niya nakita na alas 4:16. Kisa namin nakakita ato sir. Katuro sa iyang kauban. Nganong to nakitaan po pag Nagduwa-duwa to siya samsam niya, nakahikap ko og kamot niya. Paghikap niya balik, tiyan ko niya kaman, ingon ko tong usa nga, ay munika na ay. Moto niya yang gikuha gingnan sa kauban nga. Kuha. Moto pag ingon pos bata na nagkaon ko nga. Yan ay bata na mo siya, dakong tao na ya. Moto dito ko dagan dito. Matod usab sa ubang staff sa resort nga bisan sila nagatubang sa swimming pool niadtong higayuna ug nga duol na kini sa entrance o exit area ug sa cashier area. Ug wa gyud nakakita sa nahitabo kang Mocaldo nga dali ra gyud unta nilang mamatikdan. Ang among gikahibungan nga nganong wala may nakakita ni Usania sayang mga kauban nga ang upat duol-duol na lang sa iyang gipakapakapahan. Nya ang katong pikas side nga naay customer niingon nga wala jud sila kakita nga nay ni ambak. Kay kung naalan jud nakit-an nga nay nagkapakapa, tabangon man jud. Oo. Open man kaayo. Oo, dugay pud to siya nagkapakapa. Matod sa usa sa tag-iya sa resort, Charito Delgado, nga andam silang moatubang sa bisan unsa nga pakisusi ug andam usab nilang abagahon ang galastuhan sa biktima. Ilaw sab tumano ng unsa mang makabot sa investigasyon. Kauban sa mga konsihal o ni Miski. Miski. Naa sila nga dito kay hasta ang pamilya. Sige pangayo nga pa sa pamilya. Wala pa ko kabaw, basta financial siguro kay maumay kasagaran na pangayoon. Pero kamo ma'am sa management, Ay, wala problema. utabang unsay mga galastuhan. Oo. Gisuspenso na sa kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla ang operasyon sa resort sud sa duha ka adlaw sugod karong adlaw. Samtang dugang pang pakisus ang himuon sa Minglanilla Police. We have to check pa sa owner. As I've said, we need to conduct further investigation if there is any accountability or liability on the part of the owner. Oba ni Jun Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.